magkarelasyon. Ando na lang para mahuman. Oo. Sige, naputlan mami no. Ako na lang ma-explain para sa ninyo hatanan. Mag-uyab din ni sila duha nakatuig. Then gasugod ang relasyon sa chat. Mas wala sila kabalo nga same sila school, same sila og lugar. Mana uli nami. Atong sugdan sa nganong nagkauyunay. Pareho ra mag-religion upod gud. Komportable ra pud mis usag-usa. Ikaw ngano pong siya? Open naman pud mi sa among both families and then dawat raman pud mi. Nagkauyunay ra pud. Sulod sa duha ka tuig mangita ko problema no. Unsay murag common nga mahimong problema or nahimong problema? Kuan patas anay pride. Kay ngano unsay in what sense ang patas aneg pride? Sa itong problema nato. Naray mga issue and then mabalik-balik ang problema. Okay, walay murag magpaubos no, walay murag mo giveaway nga mo understand. Pero sa karon na deal na ninyo. Oo. Sa karon sa ang unsay pagbalance ninyo sa pride ninyo? Siya ray magpaubos and ako ray mo libre. Wala ko gets. Ay, manglibre ra ko niya kaon na. Din wala. Ang libre Oh, po di kunin mo mawala. no. Oh, tawa. Gupolo po na yun po silang duwa. Amorag, nakita gyud nako dito ang pride. Dito ang sitwasyon na, deal na ninyo duwa ha. Kaya murag nara Japon yun tong kuan. Natong sense nga magapatas anay Japon mo. Dali naman pud mi magkauli ay. Man importante. Amara siya ipamagig katawa na ba? Amara siya i-joke-joke na. Mas maayo na, no? At least sa inyo duwa, kung manaatay problema, dili na to padugayan. Kaya kung padugayan na to, mas more worse ang problema, no? Oo, Dili bita. ka nang kung naay problema ka lang, o naay seryoso na pero ipaagi na lang ninyo og joke. Para dili mo worse ang situation. O hala, sige. Hangtod sa asa pakahaning nga relasyon, na. Sige, plano ko minyo pud niya pud. Pero, mana na ba? O eskwela o kapadayon pag eskwela? Siya may eskwela ako kay undergrad ra ko. Ay, makipagminyo na ka, ano man? Na nakaitinigom? Nana. Nana? How sure are you? Okay, dapat kang ang married life ba dapat planuhan na, di ba? O okay ra makapaabot man dagay ka. Wala man pug ko gadalian na kay taas man pug ko pangandoy sa ako ang life sa akong family. O, pero ang plano ra man niya noon. Pero at least no ang atong plano nga minyoon o gatong murag itay ang knot between you two sa relasyon, giplanuhan, tiguman na. Oo, sir, sakto sir. Ay, okay sir, mutudlo niya ko kalit, makaskwela kag balik. Ikaw, kahap, hantod sa asa ni nga relasyon na. Kay siya, plano man siya pakaslan ka. Then why not? So padulong mi ana. Asa day nato relasyon di ba? Mo ba ni sulod ta ana kay para padulong sa kasal. Oo. Magkapamilya, magkatimbaya yung mong duwa sa kasakit o kalami sa kinabuhi. Bita, sakto. Sige, usa ta mapalngan usob, mensahe na lang sa usa-usa. God bless, ampo ra mo kanunay sa Ginoo. Si niya? Dili nila. Si Muya. Ayaw ra ko biyae bisag di ko perfecto pagkatao pasaylo ara ko si kanunay sa akong mga sala. Then ampo ra ta kanunay sa Ginoo. But thank you for always in my side through ups and downs and then hoping mas padulong pa ni siya sa kasal puhon if ato jud ni seryoso na to relasyon and God bless sa ato ang duwa.